Mga idol, mayong adlaw kaninyo mga idol, gikan pa ko karon sa syudad mga idol kay nipalit ko og motor mga idol. Katong gihatag ni kuan mga idol, katong gihatag ni De La Cruz mga idol og gihatag ni Dong 79 og ni Back to Toys og ni kuan Stephanie nga kwarta, ako nang gipalit og motor mga idol. Gipalitan ako og motor mga idol. Nagkantidad ra idol og kuan idol 35,000 cash mga idol katong gipanghatag sa ako akong tungod sa akong pag TikTok, ipanghatagan ko kwarta sa TikTok sa mga pre nako sa TikTok, hatagan ko nila kwarta, akong gipalit og motor mga idol. Nya mauni karong motor mga idol, karon pagid ko nakaabot mga idol, narang motor idol na idol na mauni nga motor mga idol ang ako ang napalit mga idol. Gikan pa ko sa Skygo, karon pa ko nakaabot mga idol na bag-o pa kaayo ni. Pero sikanhan na siya mga idol ni kantidad ra og 35,000 mga idol, mauni siya na. Nindot kayo siya mga idol na nindot siya kay gnaong mga idol na mao na nga. Daghang salamat gid kaayo sa TikTok no. Tungod sa TikTok, sa 4 months na akong pagti-TikTok, nakapalit kog motor. O na nagpasalamat ko di ay sa TikTok no. Daghang salamat sa TikTok. Maraming salamat sa TikTok nga tungod sa TikTok wala ko maka motor mga idol. Tungod sa TikTok nakamotor gyud ko. Mao na nga daghang dako kay kog utang nga loob sa TikTok mga idol no. Busa ka mo mga idol no. Kuan lang basin po day nay mo suporta pod mga idol. Pareha sa ako mga idol, ikaloyan lang gid ko mga idol kay nay ni suporta sa ako mga idol. Mao na nga akong utrohon pagpasalamat sa mga sponsor nga naghatag sa ako. Magpasalamat ko nga kang Stephanie og kang De La Cruz og kang Dong 79 og kang Back to Toys Toys no nga naghatag sa kuag kwarta. Tungod sa ilahang kwarta nga gipanghatag mga idol, nakapalit gid ko og motor no. Katong motor nako sa una naguba man to kana dasmag, mao na ning ikaduha karon tungod sa TikTok ni. Kundi tungod sa TikTok di gid ko magkaroon og motor nga sama ani idol na mga idol. Daghang salamat gid sa inyo mga idol sa mga suporta ninyo mga idol. Daghang pong salamat tungod sa inyong mga suporta mga followers. Tungod sa inyong mga followers nagkaroon kog motor no. God bless mga idol. Yun lang mga idol. Daghang salamat gyud sa tanan no.